Maayong adlaw, maayong buntag, maayong udtog, maayong gabi kaninyong tanan. Kini si Kara, ang inyong co-host diya sa Little Faith, and welcome sa atong Bonfire Session Season 2, Episode 4, Heroes of Faith. Yes, maayong adlaw kaninyong tanan mga Kalil Little Faith, Kalil fam, no? Welcome back sa ato ang episode karon, and this time gyud dako kay akong pasalamat kay murag dugay-dugay jud ko nyo wala nakita no kay lang dugay lang kay murag na busy sa life nalay mga importante nga kailangan i-achieve, and karon praise the Lord kay murag nakita na ko ninyo dira karon sa camera, charot. So this time around akong i-introduce kaninyo ang ako ang kauban. So akong kauban wala dire si Klein muna man si Klein so iya akong gitagag chance nga ako lang sa muna isa. So ako ang i-introduce ang ako mga kauban diri. So kini actually balik-balik na ning isa diri, ang isa kay murag first time ninyo ning makita diri sa Little Faith. So first nga ako introduce is si Sister or Kapaglaom Jasmine. Hi mga Kalil fam! Hi mga Kalil, energy ko just. Hi mga Kalil fam! Yes, hi mga Kalil fam. And also, naaputay kauban rin, nagbutang ginamo sa tunga-tunga, kaya aside siya ang manghod, siya pod ang taas, siya dapat sa tunga. Yes. Si Kapaglaom or Sister Diday. Hello, maayong adlaw mga ka-little fam. Oh, so ingana na Kompleto jud yaw ang kompleto little fam gyud. So, kumusta man mo? Kumusta? Grabe sa Kumusta, Kumusta, Diday? Day? Super Sige, blessed kabisihan. and thankful nga nadayon na gyud, no? Yeah. Uy, So, Yes, super blessed. yes, ikaw, Madam Jasmine. Nga, murag super permit blessed inspiring. also, no? Luhaga ba na ako? Super blessed also by God's grace. Yes, so daghan kayong salamat sa inyong pag-accept, no? Pag-accept sa invitation diri sa ato ang podcast. And also I would like to extend also ang among pagpasalamat sa mga nga mga Kalil fam or atong mga followers nga sa kanunay gyud nga nagatanaw sa ato ang episode. So dili na nato lang ngayon. So this time around amo na pud mong ihatod. Ihatod gyud daw. Asa man na to ihatod be? Amo na pud mong nanapod tayo paghisgutan nga actually kini ato hisgutan karon mga kaigsuunan or mga kaigsuunan, mga Kalil fam, dili gini siya familiar personally ha sa ko, dili gini siya familiar para sa ko, but I tried my best gyud. I tried my best to learn about her story. Sige, babae gid siya mga kaigsuunan, mga Kalil fam. Babae siya. So atong hisgutan karon is ang story ni Rahab. So, kini si Rahab mga kaigsuunan. Grabe na Mga gini Kalil fam. Murag dugay-dugay na mong ko wala Yes. diri dyan. So, mga Kalil fam, kini si Rahab ato ni siyang nailhan nga si Rahab tung ning tabang sa duha ka spy, no, nga niadto sa Jericho. Nya si Rahab pud tong nailhan sa Bible or siya gitong harlot or prostitute sa Bible. So, before ta mo go deeper sa iyang story or sa iyang character mga Kalil fam is that ato sang balikon ang gamay lang nga history about sa Jericho. So kining Jericho is kini ni siya murag gitagna na gining Jericho nga mahanaw. Murag ingana siya ang point ba nga ang Jericho kay kuan mo gani siya, Jericho is grabe ka gubot ba, people there are wicked, no, kanang grabe ano pud sila, prone into sexuality, tanan na gyud mga Kalil fam na gyud diha sa Jericho. So si Rahab, she is a harlot or prostitute. So murag ana gini siya kanang unvalue, they called it unvalue nga pagkat babae. Unsa pa inyo ma-describe kang kang abandon siya kanang murag rejected siya sa country niya. So actually himay-himayon, no, we will try to look back how Rahab
unsay reaction ni Rahab sa pagkakita niya sa duha ka spy, unsa iyahang gibuhat katong pag-encounter niya sa duha ka spy. So we'll try to look for in the book of Joshua chapter 2 if I am not mistaken. So ato ihatag ni kag Diday unsa ang nahitabo digtua Sister Diday, unsa ang story, unsa ang ilahang mabasa, unsa ang kuan. Can you please share with us? So yes, dagang salamat kapag laom Kara. So nindot Kapag laom, yes. Sister Kara. Sister. But Okay. it's okay, it's kapag laom. So dagang salamat Sister Sarah. Sarah? Sister Kara, thank you so much. So nindot gid kaayo ang story ni Rahab. So sa gingon pa ni Sister Kara, ang story ni Rahab dili gyud nato siya common nga madungog. Yes. Like when we talk about Abraham, Moses, Yes. murag mas familiar ang Very tanan, well but known. kanang little did we know nga naa po di ay character sama ni Rahab nga nag-exist sa Bible, where in fact giapil po siya dito sa heroes of faith. So di ba Yeah. murag ma-amaze gyud ka, maunang stay tuned jud mo mga Kalil fam kay Yeah. ato ang tun-an kung unsa kanindot ang kinabuhi ni Rahab ug kung unsa ang gusto sa Ginoo nga matun-an nato nga lesson sa iyang life. Yes. So ang kaning story ni Rahab, kani si Joshua nagpadala ni siya og duha ka spy Yes. because they need to conquer man di ba the city of Yes. Jericho. Yes. So ang kaning duha ka spy, pagsulod nila dito sa Jericho, dito sila nagstay sa balay ni Rahab. Yeah. And for the record, since gingon ni Sister Kara no nga, si Rahab kay iyahang background or iyahang murag profession kay she is a harlot. Yeah. So murag iyahang balay Innkeeper. known na dito sa city nila nga inn. Yeah. Kanang nga na in. So murag ang mga tao dito kay come in, come out. Ana Yeah. bitaw bisag kinsa na lang ang mga traveler ang dito jud gatulog ing ana. So ang hari, kung basahon ninyo ang libro sa Joshua chapter 2, so pagpadala ni Joshua sa duha ka spy, dito sila nagstay sa balay ni Rahab. Then ang hari, murag nakasense na siya Yeah. nga naay spy sa ilaha. Murag naaguroy nakaingon Yeah. sa hari. Kay di ba makita magyud nimo murag kung lahi imong identity ana nga Yes. culture Dali murag ra gyud ka dali na ka ma-identify. mabantayan. Yeah. Like for example, ikaw Bisaya mo adto ka og lahi nga naso di ba murag Yeah. makita ka the way imong inistoryahan, Yeah. imuhang sanina og ang imuhang way of kanang Imong color ba? Yes, imong color. Physical Ingana. appearance. So mailhan nakita gyud siya. nila nga murag na ay lahi, nga murag na ay outsider, murag na ay intruder. So karon kaning hari sa Jericho that time, nagpadala siya og message ka Rahab. Yeah. So iyang giingon ka Rahab nga ipagawas tong duha or ipagawas ang traveler nga bag-ora ni sulod sa imong inn. So kung kamo naa sa sitwasyon ni Rahab, so very kuan na kaayo di ba, risky na gyud kaayo kay hari na gyud na ug Oo. kung nasakpan ka naadyoy tendency nga patyon gyud ka Yeah. ana. Yes. Kay syempre spy good to. So ang giingon ni Rahab amazing kaayo kay wala niya giingon nga sulod mo na adira nagtago. Wala niya Yes. giingon, di ba? Amazing kaayo. Ang giingon ni Rahab nga nakagawas na ang duha ka spy. Naghatag siya instruction. Yes. Yeah. Nana sa gawas. Pag walang Murag iya bitong gilihis. Yeah, So ni ana siya nga nakagawas na ang spy bago ni sara ang gate. So Yeah. lakaw adtuan ninyo didto kay basin inyo hapang Maabtan pa. maabsan. Yeah, maabtan. Pero ang tinuod ay ang duha ka spy gitaguan ni Rahab. Asa gitaguan Jazz? Sa Upstairs. Sa upstairs. Iba Sa ba? atop. ato mo dyan ato Sa roof. upstairs. Sa roof. Oh, Sa gitaguan roof. siya dito. Sakay sa Naadali taas. sa Nasa sa taas. Yes, dito. So ikaw kapag laom sister. Sister. Kapag laom, ikaw Sister Jasmine, kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Rahab, unsa man imong bation, unsa man imong buhaton nga naay tendency nga sure jud ka dira ato daw ning halubon imong kuan biin kung wala bagyo diri ug kung nasakpan, mamatay gyud ka. So willing ba ka to take the risk? Yeah. Kung ato mong balikan ang faith ni Rahab ba, di ba nana siya sa point nga kanang nahadlok siya, pero in the sense ang iyang kahadlok is kung madawat ba siya sa Ginoo, Yeah. suma sa iyang mga nabuhat.
Pero kung sama gyud ana, kung ako gyud no nya nana ang Ginoo diha, ingon gyud ko nga bahala na ni basta kay kung mamatay at least naata day umay sila to die is gain basta nga naata din ha sa Yeah, sa tiilan sa Ginoo. Mo sa siguro same gyud siguro gyapon kay Rahab nga mingon ko nga nana hawak na nako. The salvation is here already. So ngano ako pa mang ipalagpas. So kung Yeah. sakpan pero kung dili maayo, di ba? Kung masakpan sige lang, importante nga nakita nila nga ako sila yung gitaguan. Kay Yeah. kabalo na biya siya si Rahab in the first place nga kato sila, di gid sila parte sa Jericho, mga Yeah. spy gid sila. So imo pong maano just ba nga yang gi welcome no wala niya gi di ba siguro ko atong ko anon sa ato pang nahisgutan just Oo. no nga Rahab is actually for me she is actually waiting nga naagi mo sulod nga Yeah. kada kumbaga nga Lord grabe gikapoy na gid ko ani even if wala niya na experience ang milagro ni sa Ginoo no wala gyud niya na experience even if kanang nadungog lang niya ba naagid siya faith by hearing no kanang nadungog lang niya nga hala ang mga tao sa Israelites gitabangan ni sa Ginoo katong sa Red Sea pa lang pag-conquer pa lang sa sa Egypt no nanagid siya mga hearsay ba nga nadungog niya grabe gyud ang Ginoo mo protektar sa iyahang mga anak. Gani mo Amen. siguro niya nasulod pod siyang una nga pagsulti niya sa katong mga soldier nga murag kupot gid yang kuan Yes, nga nga. bisan pa ay di gyud siya masakpan kay kabalo gyud siya nga giproteksyonan gyud siya Yes. kato pa lang do ka spy kabalo gyud siya giproteksyonan gyud tun sa Ginoo. Yes. How much more kung siya iya tong buhaton. So murag ana ba nga Yeah. wa siya kahadlok nga Wa jud nakita. siya. Wa siya kuan ba Kung nga naaman siya kahadlok just is iyang kahadlok is basin dili katugyong. siya tawaton sa Oo, Ginoo. mao yun kana ra gyud Kay iyang kahadlok. kung atong Kumbaga, balansihon desperada ba? na siya ba? Yeah. Kung atong balansihon ba, ang iyang gibuhat is posible gyud nga dili lang siya ang mamatay. Yes. No, ang yang risk Yeah, niya yang gibuhat napayang posible family. nga pati ang iyang family. Yes. Ngo mama, labi na to pag-ingon sa soldier or niadto ang soldier dito. Pagawsa si nay duha ka spy nana. May gani waling sulod gyud ang soldier. Ambot lang wala pud siya no. May gani pud kay siguro kay howd kayo mo alibay si sa Rahab mo tung ning tuog gyud ang katong mga soldiers kay kung ning sulod to makita gyud, di ba? Makitan kay kung ikaw police or ikaw Siguro ang ila mong soldier. tanaw siguro kay Rahab, di ba? Prostitute man siya. So Murag murag dili sa na ila kay ba nga kadudado. o dili sila magduda Yeah. na kay murag ilang paminaw nga siguro gipalagpas siguro No, to murag wala ala nga. ba? Wala jud Yeah. kay wala may value sa ila Wala kayo si gani. Rahab murag Walay di na po value. nila Unwanted unahon ba ya unsa para may sa ila, ha? mag-gain ni Rahab kung Yes. taguan niyang Mao. Pero spies. mo lang na miss gyud. Yes. Oh, Wala na-miss sila. nila to kay wala man sila na-expect ba nga mo Yes. dito yung nasa heart ni Rahab. Yes. Yes. So, Grabe. di ba, ato ikuan kung ni nakitaan to sa soldier mamatay gud si Rahab inana. So bali maana gyud dili kung ingana dili gid to mao ang plano sa Ginoo. Yes. No? Pero ang plano sa Ginoo kay Lahi lahi, gyud. di ba? Lahi Lahi gyud. gid siya. Though you have this fear nga patay kung masakpan ni ngani luoy jud kayo ang family. Tawhanon nga pagkahadlok ba. But ana gito, ang fear ni Rahab is actually a good thing. Yeah. Murag naka-experience ba mo anang namoy kahadlok pero tama ni. Ana god, kanang nahadlok mo pero tama gihapon ni. Naka-experience Kuan ba ka? iyang kahadlok man good is dili siya mo run away but instead Yes. gi-face niya ba. Yes. Mo ni nakanindot siyang kahadlok. Kay nambe kita kung di ba kisa may ganan sa inyo diri og Ferris wheel. Di ba mostly kay murag hadlok man Dala gid sa lang. kay Ferris wheel. Pero napay Never. pero kung kita Wag mo ang makatry. murag kung ibutang na to siya sa spiritual nga bahin ba kung mahadlok ta mo sa kay Ferris wheel pero mao na ang ato ang way ba paingon kang Jesus Christ. Yeah, I-face they na to will- pero they will uban take kay face. matingam gyud ta nga di gyud sila. Kay malipong gyud lang paninaw pero kung atong ikuan kang Rahab murag ingana yung kan ba nga Bitaw, no? bahala nagmaunsa basta kay kabalo siya nga kani ang dalan paingon kang Ginoong Hesus nga maoy mo save sa akua. Yes. Murag- True jud, Sister Jasmine no nga. Kanang naamong tig duha ka klase-klase nga fear. Ang isa ka fear kanang literal gyud nga mahadlok Yes. gyud ta nga fear nga dili
ko dili na ko ni buhaton kay mahadlok gyud ko ingana. Pero ang isa ka fear kay murag out of imuhang reverence, Yes. imuhang faith. Yeah. Sa story gini Rahab, murag nahadlok siya sa kung unsa ka gamhanan ang Ginoo. Yes. Mauna nga kabalo siya murag naa na gyud faith, 'di ba? Kung mubasa ta sa following verses sa Joshua chapter 2, murag iyahag yung gi-acknowledge ba? Murag iyag yung giingon nga your Lord, murag the Lord, murag inyuhang Ginoo, iyahan ning gibuhat ng mga miracles. Murag nadungog na niya ang miracles, ang story of Gani hope. kay di ba sa gingon gay na ni Kara nga gahulat na gid siya na mo Yeah. sulod siyang Yes, balay. so- So mo yung pagkakuan ba nga kamo murag certain gani kay siya sa Yeah. point nga kamo jud ang ipadala. Yeah. O di ba? Oh, yeah. Pag abot sa spy, murag kabalog yun siya nga Mo mao na to. Yes. Nga murag mao na Nga gito sila ang gyud tubag ang sa ipadala. Ginoo. Oh, Yes. murag og kita, ga-pray baya ta kung Yeah. kisay moabot. Ay, Naabot naman imo yan. Sister Ay, Jackie. Naabot amen. naman, Just. So kami, ga-pray pa. Yes. Ga-pray pa? Ga-pray Yes. pa. Okay. Praise. So atong basahon no, diri sa Joshua chapter 2 verse 8. Katuning ng conversation nila ba ni sa spy og ni Rahab. Ano siya? I know that the Lord has given you this land. So pag yung I know, nanagid siya idea, no? Yes. Nanagid siya idea ba that you given you in this land and that a great fear of you has fallen on us, so that all who live in this country are melting in fear because of you. So ang mga tao sa Jericho, Hadlok nagid yun. sila kahadlok Yes. sa Na ako'y mga nabasahan Israelites. Sister Cara ana si Ellen White sa iyang writing sa commentary. Ana siya nga naa ang fear, wala man na detail diri pero ana dito nga naa ang fear bantog ingani ang description nga murag nagmelt dan sa Oo, kadlok gani. tungod kay ilahan kong nakita nga nagcamp na Yes. ang mga Yes. Israelites at Bang. Kay murag they need mong good to To conquer pass. the To pass, the to Jericho pass. para makaadto sila sa ilang destination. Yeah. And mo nang isa sa ilang mga obstacles. So kailangan gyud nila madaog. And for we all know ang wall sa Jericho mao ang isa sa pinakagahi o Yes. pinakataas Yes. nga lisod gyud siya i-invade ba. Mo bitaw na nga Murag sobra Oh. pa siya sa Great Wall of mura siya China. indestructible. Yes, Mura siya dili lisod siya indestructible. iguba ana. So mao to nga wala gyud pag-asa sila Joshua ato nga time only through the help gyud Yes. o grace sa Ginoo nga na naguba gyud to nga wall. So mao to nga ing ana kakuan ang mga tao dito sa Jericho May nga mahadlok kahadlok sila sila. nga hala No, kay basin- kanang bisag kabalo sila ba nga ang Jericho nga wall lisod tong pagon pero Yeah. kabalo Kadumog na pud magud sila sila kung kung sila unsa kaya sa powerful. Ginoo. Yes. Kung sila kaya buhaton sa Ika Ginoo nga ba. Red Sea. Dito Diba? nga, oh. Ang sa sa Egypt. So, Yes, grabe, nanagid Jud. sila Mo nang ang ilang pangurog ba nga murag di gani sila gusto nga mohawaan ang nga place pero at the same time di gyapon pud sila mukuan mo surrender sa Ginoo kay Bitaw, padayunon no? gyapon no ngano man. even karon sa tuwa nowadays, we've heard so many things Yes, about pero Jesus. wala gyapon. yes, No, others we've heard are- so many things about. I mean, Rahab made mistake. Yes, yes. No? Kabalo siya nga makasasala gid siya. Kabalo siya nga iyahang choices ba nga mahimong harlot, mahimong prostitute is very wrong, no? Pero wala siya lang choice. 'Di ba? Kung baka naka sa wala ko lang choice, kailangan ko mabuhi, Yes. no? God. So, Lord, ikaw na good. Mo naganahan ko atong murag ang Ginoo wala siya gabase sa outer sa kung sa imong unsa imong gawi, but he always looking for what's in your heart ba. Yeah. Right, si David, di ba? No? Ang pagpili ni David kay dili ba ya sa sa iyang physical or something kung sa iyang mga weaknesses. Kung interesado ka, why not? Yes. Good, di ba? Sa tuwa karon, paadto na to diri ako, interesado ka, why not, di ba? Try to step forward ba in making things possible in the Lord. So kung si Rahab dili gyud, di ba? Kung ato lang kuan ko tahi ting lutos na and all, si Rahab di man sa ingon pero ang kanang mga binuhatan nga na kung wala gyud pang hinulsol. Yes. Wala gyud. Yes, grabe jud kadako ang faith ni Rahab no Yeah. kay na ko while discussing bitaw nga kanang di ba sila nag-fear man sila kay nadungog nilang mga miracles nga nabuhat sa Yes. Ginoo. So kabalo na sila nga naay ing ana ang nga gahom atong Yes. Ginoo. Pero nganong
katong gipangutan ba nganong wala man nila gi Why is surrender. it? It's really Pero hard. si Rahab, grabe iyahang faith nga pag abot sa spice, welcome yun niya open arms. No nga, grabe, kabalo ko nga luwason ko sa inyong Ginoo. Dayon mo, kanaging anang bitaw nga. Grabe, Joy, Kuan ba, ka-powerful. sa ilaha nga sa mga tao sa Jericho katong sa ginggay na nga nakadungog na gyud sila about unsay kayat sa Ginoo, unsay yang power. Murag ilaha lang choice na gyud, di ba? Gihatagan gyud tag freedom sa Ginoo nga Ug mopili. dili po di nga Oo. nakadako ilang faith, Oo, Sister gihatagan Jazz. gyud gitagaan ta og freedom sa Ginoo nga mopili og asa atong desisyon. Pero ang pahinumdum na Ginoong Hesus nga he is always willing no to accept us bisan pag unsa Yeah. kadako ang atong nabuhat sa iya. Just as mo adto lang gyud ta niya kay open arms gid kanunay ang Ginoo nagahulat sa tuwa mo Bisag na unsa ka. ingana ba pero nga makahunong ita nganong wala mga nung lahi ang fear ang nabutang ba sa mga taga Jericho. So Bitaw, mao to lang masantop nga murag gyud karon sa atong kalibutan nga Yeah. kapilahan na ta nga mga crusade. Yeah. Magpahinumdum And sa even kaya if ni ka na Ginoo. mo biyahe Oo. ta, na magbinsahe, then Pero people are still, wala lang, wala wala lang. good. But we cannot judge Yeah. them, no? Kay it's God who will transform their hearts, no? It's just that our task to those who know, or to those who knew God's word, we will just share, no? As much as we can, biskan asa ta, even if the way we communicate our character, we should manifest Christ character para po, di ba? Pero kato siguro kung tayo ikaw just nakakadigto just. Pero kung siguro kung na ako dito no hindi man jud ta maka-judge kay wa ta kabul basi dig panahon sa pag-melt ato naay nakahinulsol sa ilaha. Gani, No? no? Pero Kaya lang wala na-adjust gyud Sa lang record gyud sa sila. Bible, Sister Jasmine. zero. Wala gyud. Si Tanan gyud destroyed. Oo. Tanan gyud. only Rahab. Sa pinaka ang and family lang ni Rahab. family ni Rahab, mga brothers niya, Yes. naging- Mga Pero ang brother- others, Pero ang wala good thing gyud. ana is pag mo promise, pag you will Ah. do good thing for the Lord nga i-save. For Yes. example, i-save nimo ang magtutuo sa Ginoo. Tapos na yung mga to show kindness, if you show Yes. mubalik yun na times pila pa naka times kay ikaw lang dapat, di ba? Ikaw lang nagbuhat og maayo nadamay imong family. So mura siya ka ng say tawagan ng dula oy nga Unsa man ka nang bumirang? Oh, pwede. Boomerang effect ba nga? Oo. Nga unsay binuhatan nimo, madamay ang tanan. So pag magbuhat kang dili Domino maayo. effect. Yes, domino. So inga na siya. So inga na ba? So kanang pag magbuhat ka og maayo, dili lang ikaw ang maka-receive sa reward. Yeah. Tanan. You know? It's something like that. So kung tayo sa imong family, mostly sa imong family kay gabuhat og kanang pagpangawat, pag-ingana kanang dili maayo. Of course, the image is not good. Even if you're doing good, naman good sa inga ng family good kanang inga nga kuan ba kanang kinaiya nila inga na sabi na karon just Yes. sabi na karon tay kanang mayon kaga ingana Generalize Yes. ba? Ma-define ka Kuan kung mga- unsay mong family. na experience ako na ba Yes. nga na kutahin na lang good dili good siya intention no dili siya intention bro na nalay nabuhat nga dili pud umasa dili siya intention ba nya layo ra gyud good layo ra ba nga dili gyud dapat siya i-compare ayo ingana man na tanawa ra gud na yung mga antig igsoon mga na hala nadamay na ang mga di ba kani nga na so it's not good naapo din na sa una just Yes. so kung unsa ato ang ginagawi karon mao po ang na encounter ni Jesus Christ katong naa siya diri sa kalibutan. So unsa na lang kaya no? Na-imagine ko na ako nga grabe siguro maghilak siguro ang Ginoo kalang siya lang isa no niya istorya niyang ang iyang papa ba ang father nga. Goy jud kay ulo ang mga kuan di ba? Ikaw Jazz. Kung sige daw. Maghilak na Murag uy. masakitan na bigay or maghilak na bigay sa ato ang churches pa lang no nga atong mga mga batanon member. nga murag makita na to ba nga grabe na kaayo natong pag-encourage ana pero ana gyud gihapon. Grabe gyud. So how much more ang Ginoo no nga nakakita gyud siya ba kung asa ta padulong kung dili ta mo submit sa tong Yes. kinabuhi sa iya. So kung atong ikuan karon balik ta dre. Sa ato i-continue atong ilang conversation gamay lang gito dong ningon siya diri ang now then please so kabalo na no we have heard of it kato about sa Jericho sa Egypt sa Red Sea ngayang gingon din sa spy sa duha ka spy
Now then, please swear to me by the Lord that you will show kindness to my family because I have shown kindness to you. Diba, naniguro jud siya. Yes, inga na good. So, para sa akong murag buhaton jud nako na inga na just. Kay I want my family to be safe. No, even if I know what they are doing, kada ganyan nga nakalihab, kabalo ko unsang binuhatan sa kong nadamay lang pula sila paresa ko, wala na may laing kalusutan ba nga. Kay ingani naman gyud ingani pero please, I'm doing this not just for my own, but please show kindness to my family as well. So nindot kaayo ingana jud. Nindot kayo nga makaigsuon og ingana just. Yes. Nindot kayo makaigsuon taog ay ko na maka-classmate tag ingana, maka-amiga tag ingana, that our people around us will not just think for their own good, but kani one pack all. Pack one, pack all. Pack one, Pack one, pack pack all. all. So I'm doing this, so please ana. So pay karon dili naman ingana ba. Lagi bisag ka ng Naluya. sayang ka desperado ba nga makakuog ka ng kaluwasan. Kay dili lang ingon nga kanang makasarili lang siya, but iyahag yung giapil iyang family. Yes. No? Makaingon ta nga kanang naagid ba nasa tuaron nga, di ba? May ta nga kanang iya kaluwasan. Pero Yeah. siya wala gid niya ginhonan niya. Iya gyud ang ginhonan apil gud iyang family. Mabiton matingatang tudlo sa to pag mopraytan no, kay included aside sa Holy Spirit, included gyud atong pag-ampo sa tong mga lost loved ones, sa tong Yes. mga loved ones, kay kanang ang pagsalba ba dili lang yung nga kanang do natudluan magyudaan ng anang pag-ingon nga iyang kaluwasan, pero better to pray for your family Yes. too, no? Yes, Tinuod yun. true. Tinuod yun na. So, 'di ba, giingon po diri, if you kanang ingon ang spy, if you don't tell what we are doing, we will treat you kindly and faithfully when the Lord give us the land. So, of course, 'di ba, wala gid nagtugan si Rahab. Kung gibuhat gyud niya ang part niya, hangtod naka-exit gyud ang duha ka spy, hangtod nga naabot gyud niya, ningon gyud siya nga please spare o sa i-save ang ako ang family. So katong pagkahitabuan na nga mo ano na sila, kanang mo conquer na sila, giuna gyud tong ningon gyud ang kuan nga si Joshua nga tabangan nato katong family nga nagtabang sa inyo. So mo gyud ang gisiguro before tumaingan. So Nanindot ka siya nga inspirasyon, no? Nga It's a kuwag good thing. inspirasyon ba Yeah. nga di ba sa tuwa karon mura magbaghilaka na magita kay all of sa tuwa magyud tulong murag di man gyud siguro kumpleto atong family nga Yeah. nagauban sa tog simba. No say matatag adlawon makaingon na ta nga Lord ngano man gyud nga dugay man nga sige Yeah. naman gampo, pero ngunong wala pa man sila. Pero in just twinkling, no, in just kanang scenario nga atong nahitabo, Yeah. dali ra kaayo nga pag-ingon lang dayon ni Rahab nga apila gyud ako ang pamilya. yeah. Nya di dato damhon nga kung ang Ginoo gyud makita ang atong purity sa ato ang heart, Yes. no, ang apil gyud ang atong family mo nang moingon gyud nga mo bitaw ang tudlo gyud sa to, no, pray without ceasing. Yeah. No, bahalag grabe nakakuan basta kay padayon lagi itong pag-ampo sa atong pamilya. No, bisag makaingon tang imposible na gud kaayo kay karon nganan nahitabo padayon gyud sa pagsigarilyo, padayon gyud po pagkaog baboy, pero it's still a good thing nga i-pray gyapon gyud gihapon nato atong family. Like we don't know what's God's plan Yeah. ahead. Oh, So ato lang yun is what we need to do, no? Usahay ba we parang maparehab itang Rahab, no? Ako pag gid ako review sa story ni Rahab, like lang Rahab, mura mag ako. God? Like I made mistakes. Daghan yung mga nabuhat nga dili maayo, like na ako'y mga choices nga Yes. dili makagood sa kuha, nga against sa Ginoo, God. But at the end of the day, if you choose to step forward good, like past doesn't define you. Yes. No? Like, God will not look kung unsa ang mga nahuman. God will help you in the present and you will be rewarded in the future. So inga na Yes. siya ba? So mo giningon nga dingon sila na nag-post like past doesn't define you. Your heart will define your Yes. present and your future. So inga na siya. How about you, Dai? Murag
Yeah, murag Yeah, na ano very- na kay kanang amaze kay kanang nina. Yes, I'm very blessed good. Yes. Puno kayog learning sa life ni Rahab nga. Grabe gyud mag-keep og promises ang ato ang Ginoo. And if you do something for the Lord, your labors will not in vain gyud. Yes, amen. He's a Yeah. promise keeper gyud nga once mingon siya nga luwason ta ka, tabangan ta ka, iya gyud nang i-rescue sa to ang mga different situations. And just like sa life ni Rahab, 'di ba? If mo go deeper pa ta, after ato kay nahimo nga kabahin si Rahab Yeah. sa mga Israelites. So, Imagine, yes, From grabe harlot gyud. to To be becoming- to become yes, to the be a daughter daughter of the Grabe gyud. So, mao gyud to ang Ay, murag naburo ko. saving way sa Ginoo, no? Ang Ginoo naagyud siya lahi-lahi nga pamaagi sa pagtawag. Yes. And kato nga panghitabo sa kinabuhi ni Rahab, mao to ang way of calling ni sa Ginoo kay Rahab nga, I will rescue you. Yes. And if imuhang makita, Rahab gyud without hesitation ba nga, hala, uy, nga na, ni adto gyud siya. Ihag yung gibuhat. And kung makareflect bitaw ka no nga, wow, grabe gyud kadako ang faith ni Rahab nga. Unta kita pod natay ing ana nga bravery ba. Ay, padol hilak. Dili ma-mesmerize gyud ko sa Yes, oy. faith ni Rahab Oo. ug sa faithfulness sa Ginoo. Nga wala lang bitaw niya gi rescue si Rahab ug iyang family, but he provided more. Yes. Wala lang niya, sige, rescue lang ta ka dira. O na-rescue naman ka, ikaw ni bahala dira. Bitaw Wala, na, wala, wala bitaw. ganyan. Iha yung gi amuma ba? Yes. Iha yung gi atiman. And di ba si Rahab, nakaminyo siya og Israelite sad. So, grabe Yeah. mo plastar ang Ginoo. Kuan, kana nga story ni Rahab ba, ang magpamatuod yun sa ginaingon nga faithfulness begets faithfulness. Muro gyud pag love begets love. Yes. So no, kay tungod faithful man kayo si Rahab ato nga time gyud sa iyahang dako nga pagsalig kang Ginoong Hesus, gibalusan gyud siya sa Ginoo faithfulness pod. Sumala sa iyahag yung tan-aw sa iyang kasing-kasing kung unsay kaya ni Ginoong Hesus. Mo Kung ganang- sa iyang mabuhat. Just step forward for the Yes. Lord, no? And you will experience God's faithfulness. Yes. Tunindo jud kayo. So manana. So kung ato po siyang i-relate po sa tong mga ano ba? Like Rahab is kanang unvalued siya. She felt unvalued, kanang kanang abandoned siya sa country. But God still used her, Yeah, yes. no? To fulfill the mission that God wanted. Yeah, man gini nga wala imposible. Yes. No, Gana bisan kay- pag mabitaw matinga natay ka ng mga jail ministry. Yeah. Kay even those people inside the jail, wala imposible sa Yes. ilaha. No, No. they are Gahulat they ra will jud pod ang still, uban. oh, di ba? No, it's just people lang ba na pag makabuhat Oh, og yeah. sala. Na sila yung mga prejudicism. No, na, di Yeah, na, jud ay, ka. I remember Grabe sila. the story of Prejudicism. Cherry Pie ba? Pikachu, Oh, di ba? yes. Grabe. Grabe ang ano no, Oh. forgiveness Murag- ato. Grabe Murag ka anak bugat. ba? Uy. Oh, iliman kag patin imong mama, di ba? So, Yeah. kung tawhanon nga butang makaingon nga di gyud ta kapasaylo. Yes. Diba kay Dili, ipatay oh, pero unsang gibuhat, diba nakaingon gyud siya dito nga iyang pasayloon kay tungod nakita niya nga maayo ang Ginoo. Yes. Diba? Wow, nindot kayo. And after ato, 'di ba, nag-change Yes. pod ang tao, Oo. no? So mo na nga sa ato karon, oh, bisan pag parehas manggaling tani ni Rahab og work na experience, it's not yet too late. Yeah. Diba? There's always a light no nga nag-uban ka nato. So kung nakulong man ka sa dark ba, no? Na may uban sa to, dili lang man kay as being prostitute Yeah. or whatsoever. We have a lot of Ano, mga- things ba oo. nga we consider hidden in the ourselves nga naagid ta sa ngit-ngit ba. Yes. Sometimes in our life we are in the darkness, sometimes in our life we are in the daylight. Joke lang. No, sometimes you are not sa kahayag, di ba? But it's actually normal, no? Yeah. But we need to think yun nga, if we are in the dark, let's strive ba nga, dili jud ko magpundo diri a perminti. Yes. Kung na-addict ta sa internet, kung na-addict ta sa pag ML, kung na-addict ta sa pag unsa ba atong mga gipang-adikan karon nga
we will consider ourselves that, "Uy Lord, murag I am too much in doing this na. Help me to overcome this." Nya, we cannot say na karon nga nagpray ka tapos ugma okay nang Manday tanan, yun, di ba? oo. Di man, it's step by step. So what you need to do is just to help yourself as well, manage your time, ano ba? Kay we need to do, because 24 hours, no? 24 hours, and it's just one day for the Lord, no? Yes. Like 7 days and sa 6 days and isa lang gyud ang gipangayo sa Ginoo, no? And if we cannot fulfill that one day that for the Lord, it's so unfair, no? It's so unfair. Grabe, gipanalanginan kada adlaw na. So Rahab, grabe si Rahab, nagbuhat, dili na gid siya, no, kanang hugaw na gid siya sa iyang pagtanong, pero ningduol gid siya, Lord, buhaton gid na, gid siya, nag-promise gid siguro siya, after ato, nagbuhat gid siya, gi-change niya ang iyahang life because of God's faithfulness sa iyang kinabuhi. So, unsa na lang kahatan, no, karon. Manay So, Yes. padungog sa toa karon day ba nga mo step forward gyud ta kay kun di Yeah. pud ta mura ganang faith without work is dead. Mo na So, nga- mo na, nindot gid ka, kuan mo lang si isa gid si Rahab nga nikon nga, Hero is the dapat na gid siya. Mo-move Yeah. gyud ta kay kung magsige lang tagingon nga mao na gyud ni diri na lang gyud ko kay wala jud ko'y choice. Mo- And katong Jud. gibuhat po ni Rahab, Sister Cars o Sister Jazz, no, kay makita nato siya sa New Testament. Yes. Yes, Nga giingon gyud dito exemplified gyud nga just like si Abraham katong gi-offer niya sa Isaac, Yeah. and just like Harlot when she saved the spies. Yes. So gi-example sa Ginoo ang gibuhat ni Rahab nga faith without action is dead. Yes. You cannot say nga naa kay pagtuo if you don't show it. Yeah. Kung dili nimo i-prove, ana ba no? And gusto kong magdungag sa katong giingon ni Sister Cara ba nga, katong giingon siya nga once in our life maka-experience po tag Rahab na sa tuang life. Rahabness. Nga naata sa panel. New word, Yes, Rahabness. Rahabness. Comment okay. down. So naata sa Rahabness. tunnel of darkness So, nga sometimes yes. hopeless ta. Yeah. Feeling nato wala na gyud tay pag-asa. Yes. Pero naka-remember ko sa sulat ni Ellen White sa Steps to Christ kay gubasa gyud ko Daghang na tong ikagibaon pandemic. karon nga Yeah. inspiration Pero nakuha nga. na nahinumduman kay itong pandemic mong good, Sister Jazz. Grabe jud ang basa og ka ng mga books. So, read the So, wrist. na-remember na na-remember Read the na wrist, ako pag storya ni Sister Cars nga niingon jud si Ellen White dito ang kanang at the end of the tunnel of darkness naagyoy ray of light which comes from Christ. Amen. And ana pagani dito that the Lord is willing jud siya to help, to send out messengers through Yes. the angels if we ourselves are willing po. Yes, willingness is the Because key. yeah, God cannot help us if we don't allow Him. Yeah, willingness come and into our surrender, lives. no? Surrender. So is grabe the key. yun. Kay kung wala gid pud to ni surrender si Rahab, Yes. no? We don't So murag know what importante will jud nga happen. part si Rahab. Uy, Oo, nga kay- na-conquer nila. Pero actually, Imagine dili siya kung- baya kung atong tanawon ang sa mga atong mga tig preacher na to nga mga Oh, mga kuan, mga nakailan na to, di ba? Madunggan man na to ang about nga nga topic pero dili kayo madungog na to ang name ni Rahab. Yeah. But now nga tuwa siyang nakuan ba nga. Nahimay-himay no, oh, na-appreciate na beautiful ako. day, no? Na-appreciate din ako si Rahab. Super. Naaday nindot Lalong, ang iyang yes, nindot name, ka no? kayo, From yun. the name nga story niya sa Bible nga mura lang ka nagiagian lang nato. Oh, maagian lang jud no. Kay murag kasagaran jud Ray, ang Moses, Oo, Abraham, there's David. a beauty dahil nga nakatago ba sa iyahang Beauty of the story story. nga atong mabasa. Grabe yun magtawag ang Ginoo, Yeah. Sister Jazz. Even Wala if- siya ginapili. Wag na- Pinaka oh. list nga tao Yes. Yes, iya yung ginagamit. List nga Ginoo. no. Pinaka list List nga nga tao. tao. Ganan ko ang song jud Sister Cars ba Sige, nga. sample. Sige, mag-practice ako. Ano. Ganan ko nga song nga, you cannot be too small to God to be used. Oo. You may be Sige, tayo great na. when God calls. When God calls? God, the call. Yeah, the the call. call. So, ana dito sa the call, ganan jud ko ani nga part nga, murag kuan jud ako ang lyrics ba nga, kanang maybe dako kay ka sa Ginoo para ma-help, but dili ka gamay lang para Yes. gamiton sa Ginoo. Yes, yes. So bisag kinsa ka, bisag unsa ka, God can Yes. call you and use you and transform your life. Yes. Or mustard seed. Yeah. Equivalent to
Little faith. So kailangan lang yun nato og gamay na Yes. pagtuo. Gamay lang yun Ang kaayo. yun, kung dili manggahod mo kanta, o di manggahod mo kuan. Kuptan gihapon nga Oo. makakanta man gyud ta tanan, no. No, It's just kung like unsa di lang kung- takatuno pa, pero kung ato sigurong i-practice atong i-surrender sa Ginoo nga Lord, mo na lang gini ako makail the confidence nga I can sing. So tabangi ko, o di ba? Pag Practice mo na yourself. lang ita practice matinga na ta. Importante, you're not doing it for the Yes, man. matinga na ta For nga the Lord yun. inig paso Ay, sa mag-bless kasal kayo kay mo kanta. Oh, yeah. Na-advertise. Promotion. But bitaw ay ana gid siya. It's actually powerful gyud ang story ni Rahab. Like faith gyud siya. Grabe gyud yang faith. So ako lang gyud mabilin gyud sa ato ang mga Kalil fam no is that when you feel kana ganing something that you want to do for the Lord, ayaw gyud pagduduha. You Yeah, need little to do. learning na ta. Yes. Wow. Pwede na sa little learning. No, ayaw gyud pagduha-duha ba. Buhaton gyud nato. And Pila lang man tulo-tulo. if natay asa man jud jazz. If natay kanang ma-feel gyud nato ang eagerness ba kanang if one day na maabot magyud sa tong time maabot gyud ang time sa tong kinabuhi no nga Lord, I think I'm done doing my own. Yes. Help me Lord to have this desire to do More of you, di ba? Yes, to do what you want me to do. Yes. Like think that less of me and more Of you. So nga na siya ba nga More copy-paste na po na mo ang little Yes, little learning. But so for our little learnings good, we will just share one verse related sa ato ang gisgutan si Rahab, and we'll just have a short explanation or unsa man atong makuan nga mabilin po nato sa tong mga Kalil fam. So karon mga Kalil fam is we are now in our little learning. So kinsa may maguna? Iday! Diday. Sister. Yan na siya pero Go. Pero Diday kay na. naskusog ko na. I'll take good ang Paul mga- na lang Piyang dyan may- dapat. Wala na. Piyang bayayang, Abding- makulumahayang. Oh, di. Oh. Ay! Go, Ikaw. Sister No, Cars. kung sa ang first word mo to siya, diday. Joke lang. Sige, pwede Sige. mo. Actually, dagan mo kayo. Isa lang yun, no? Isa Sige, lang. Sige, Little diri man. ako sa... Little di ay. Little. Diri ako sa Romans chapter 10 verse 17. Ana dire, faith comes by hearing and hearing by the word of God. So as we reflect on Rahab's story, makita jud nato nga nagsugod ang faith ni Rahab sa iyang mga nadungog yun, 'di ba? As what we've discussed kaganina nga. Nadungog yun niya kung sa ka powerful, kung sa kagamhanan ato ang buhi nga Dios. And by with that kay nituo siya. So dito nagsugod iyang faith. And so di ay kita pod, di ba we have different testimonies and Yeah. experiences. So lahi ta og mga encountership with God. Lahi ko gigamit sa Ginoo, lahi ka gigamit sa Ginoo, lahi ko gi-rescue, gi-deliver sa Ginoo, lahi pud ka gi-rescue, gitabangan sa Ginoo. And by with that, when we talk more about God, when we share more about His goodness and faithfulness sa ato ang life bitaw, little did you know nga kana na di ay nga imuhang faith or experiences nga gina-share, dira pud magsugod ang faith sa uban. Yeah. And di ba, ana pa gani ang Bible nga, bulahan ang katong nituo nga wala kakita. Yes. Because when you see Rahab's life, wala siya naka-experience ato, uy, nga kanang gitunga ang dagat, nga gi-rescue ang mga Israelites dito sa Egypt, wala. Pero tungod kay nadungog man niya, ug dako iyang pagtuo sa Ginoo. So didto naggamot ang iyang pagtuo ba nga, gamhanan gyud ang Ginoo. So ako ang little, murag di na little. So ako ang murag encouragement ani mga igsuon kay just in your own little way bitaw. Nga kanang we need also to testify our faith and show to others. Because usahay gani no kanang sa akong mga may day hera magyud ko Yes, kanang yung ana oh. bitaw. Yan gina-share gyud nako like for example sa school kay mas maano magyud nako sa school kay as a student, and if naay ka ng miracle jud nga matawag na ko nga grabe mamuhat ang Ginoo kay bisag wala kay study, bisag busy mo sa church nga mga related activities since daghan gud kay tag activities, pero di gyud ka pasagdan sa Ginoo, itap ka niya sa mga exams, papasaron ka niya bisag lisod kay exam. So by nga ana ako ang gina-share and mabless ko tungod kay na ako'y madawatan nga mga messages or makon nga grabe deeds no, kuya wag gyud uy. Unya, you will not take the credit.
imo gyud ibalik sa Ginoo Yes. ing ana mamuhat ang Ginoo if we seek him first. Yes. So ing ana lang nga sa atuang life, let us not forget to always testify our faith dira sa Ginoo, and tungod kay pinaagi ana daghan usab nga mga tao sa atong palibot ang mapanalanginan sa imuhang testimony. Yes, praise the Amen. Lord. Thank you, Sister Diday. Jess, it's your turn. So magpalas jud ka. Yes, palastoy. So, kamo bibisita. Charot. Sige, dara ako First Peter, Job 11:13. Sorry. Job 11:13, ingon din yung mga Khalil fam, surrender your heart to God. Yes. Turn to Him in prayer and give up your sins, even those you do in secret. Then you won't be ashamed. You will be confident and fearless. Your troubles will go away like water beneath a bridge, and your darkest night will be brighter than noon. Wow. Amen. You will rest safe and secure, filled with hope and emptied of worry. You will be sleep without fear and be greatly respected. So the same with what Rahab experienced nga, wala siya, gina-lockdown siya, he doesn't feel those being respected, but kung atong buhaton, kung sa gibuhat ni Rahab, no, to surrender in the Lord, we would experience that respect, no, nga most of all atong makita kung giunsa sa Ginoo paghatag og miracles sa life ni Rahab. If God can do it to Rahab, how much more to you? Amen. Praise the Lord. Thank you, Jazz. So ako is makita siya sa Romans chapter 15 verse 4. Actually, whatever we have said diri ang mga Khalil fam is that you can just read it in the Bible if you want to know. Kay tanan nga atong ma-experience karon, it's part of the Yes. ano na siya kanang murag nanagid siya, no, napud ni siya sa history, no, whatever it is, ingana siya, so Romans chapter 15 verse 4, it says here, for everything that was written in the past was written to teach us, Yes. so that through the endurance taught in the scriptures and the encouragement they provide, we might have hope. So Amen. what we shared about the story of Rahab is not just only remain in the past. No? It will help us, it will teach us for us to be a better, or to encourage us, especially if we are in the situation that you could say to yourself, Lord, wala na gyud ko'y chance. Yes. No? Remember how God saved Rahab during that time. Remember how God used those Yes. least people for the fulfillment, Yes. no, of what God His promise, grabe yeah, yun. His promise. So nga na siya. So it's not the ending. It's just Yes. actually the beginning for you. If you feel that you wanted to learn more about Jesus, then have time to read the Bible. Have Yes. time to search for a friend, no? Para yung mga friend, no? It's actually it will always depend where or kinsa ang imuhang mga Yes. kauban. So, thank you kaayo Jazz and also Didar for joining me Praise here. the Lord. So praise the Lord. God always sustain us, and thank you kaayo Amen. Lord sa paghatag gid sa Thank ato you, og Lord. blessing, and also the divine knowledge and wisdom that iharag gyud Yeah, tanan. gikan So gyud tanan, all things no? work for good in the Lord. Yes. No, to glorify, praise the Lord. Yes. So for this time, I would like to end this for promotion. So of course, we are available in all platforms. Sabi nung available ka. Ay! Sige. Charot. Ganun na insert to just. So we are available in all platforms. So TikTok, sa Little Faith, and also we are available in YouTube, Spotify, Yes. Facebook here, and also asa pa? Molang. So TikTok again IG. and Instagram. Instagram. Yes, we are available in Instagram. Guys, please follow us to spread. to spread the gospel, to spread Yes. this words of wisdom from the Lord. Yes. And also, we are encouraging you as well, if you are
kanang blessed with those words nga mo ang gidiscuss, then you can comment down below and Yes. thank the Lord or unsa ba inyong i-share, and we will read that on our next Yes. episode. So for our next episode, nana gyud mi, nana kompleto na mi, nana si Klein and nana pod ko, and Yes. amo ang guest is wala pa. So please Iyang puan. yes, please By God's grace. continue to pray with us. So this is not just for us here, but for everyone of you guys, of you little feet. So ato na ibilin ang pangmalakasan nga tagline sa kanunay. So always remember. Wait lang. So all it takes is a little Sorry, bit. practice. Yes, so nga na siya. So wala na siya kuan guys. Dili ni cut. Yeah. So always remember, All it takes is a little faith. faith. God bless everyone. Goodbye. Amping mo, Perme. Amping. Mayong adlaw sa iyong tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith. And if you have been blessed by this episode, ayaw kalimot follow and subscribe sa among social media platforms. We are available on Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, and Spotify. Bless us with your comments, and to bless others as well, please hit the like and share buttons below. Ayaw kalimot, always remember, all it takes is a little faith.